dili, jutay o wala kayo kausabang nahitabo diha sa kadaghanang espisye pinagig evolusyon sa taas kaayong panahon. Sa footnote, bisan ang pipila ka fossil nagiingon sa mga tiktok-tuki nga ebidensya kuno at tinuod ang evolusyon, kaduha-duhaan gihapon. Tanawa ang panit 22 ngadto sa 29 sa brochure nga The Origin of Life, 5 Questions Worth Asking, magipatik sa mga saksi ni Jehovah. Balik sa parapo. Karon, ang mga siyentipiko sa tibuok kalibutan nakakalutog na kalista naghilabihan kadaghang dagko o gagmay mga fossil. Daghang tipanuki-tuki muuyon sa gipakita niining daghan o detalyado kaayong record nga ang tanang pangunang grupo sa mga mananap kalit lang nanungha og halos wala mausap. O kining mga espisye nga kalit lang nanungha, kalit usab na nga wagtang. Pagtuo og evolusyon. Pagtuo nga walay basihanan. Nganong daghang iladong evolutionista mo insister nga tinuod ang macroevolution. Ang prominenteng evolutionista nga si Richard Lewontin, prangkang misulat nga daghang siyentipiko motuod dayon sa wala ka pamatod nga pangangkon sa siyensya. Kaya ang ilang una-una sirado na sa pagtuo sa material nga mga butang, imbis sa espiritual nga mga butang. Daghang siyentipiko dili motuo nga posibleng dunay intelihenteng tigdisenyo, kay sumala sa gisulat ni Lewontin, dili gayud kami makadawat nga dunay maglalalang. Bahin ini, ang sosyologo nga si Rodney Stark gikutlo sa Scientific American nga nagingon. Mga 200 ka tuig nang giduso ang ideya na kung gusto kang makabato panghuna-huna nga sama sa siyentipiko, kinahanglang dili ka magpa-impluwensya sa relihiyon. Siya tugang miingon nga sa mga universidad nga nanuki-tuki, ang mga siyentipikong nagtuo Diyos nagpakahilumlang. Kung mutuo ka man ugali nga tinuod ang macroevolution, kinahanglang mutuo pud ka nga ang agnostiko ug ateistang mga siyentipiko dili magpadala sa ilang personal nga pagtuo bahin sa ilang eksplanasyon sa mga nadiskubrihan sa siyensya. Kinahanglang mutuo ka nga napatungha sa mutasyon ug natural selection ang tanang matang sa kinabuhi. Bisag ipakita sa usa ka siglong panuki-tuki nga wala kayo'y bugos bagong espisye ang napatungha pinaaging mutasyon. Kinahanglang mutuo ka nga ang tanang linalang anam-anam nga nausabigan sa usa lang ka ginikanan. Bisan pag ang mga fossil klaro kaayong nagpakita nga ang pangunang matang sa mga tanom o mananap kalit lang nanungha o dili kay anam-anam nga nahimong laing matang bisan sa paglabay sa taas kaayong panahon. Ikaingon ba nga kining matanga sa pagtuo gipasukan sa kamatuoran o sa kabakakan? Usa ang pagtuo ug evolusyon mao'y pagtuo nga walay basihanan. Ani apay dugang impormasyon? Unsay imong tubag? Unsay imong itubag sa pangangkon nga ang microevolution kuno mao'y pamatuod nga dunay nahitabong macroevolution? Nganong hinungdanon ang ebidensya nga gipakita sa fossil nga ang kadaghanang espisye wala kayo'y kausaban paglabay sa taas kaayong panahon? Siyensya ug ang asoy sa Henesis. Daghang tawo moingon nga nagkasumpaki ang siyensya ug ang asoy sa Biblia bahin sa paglalang. Apan ang tinuod nga nagkasumpaki, dili ang siyensya ug ang Biblia, kundi ang siyensya ug ang ideya sa mga fundamentalistang Kristohanon. Ang uban kanila mo insister nga sumala pa kuno sa Biblia, ang paglalang sa universo gihimo sulod sa unom katag 24 oras nga adlaw, mga 10,000 ka tuig kanhi. Apan ang Biblia wala magtudlo niya na. Kung gitudlo pa kana sa Biblia, nan ang daghang kaplag sa siyensya sa miaging usa ka gatos ka tuig, makapaduha-duha sa gipamulong sa Biblia. Gipakita sa pagtuon sa Biblia nga wala kini magkasumpaki sa nadiskubrihan sa siyensya. Busa ang mga saksi ni Jehovah dili modawat sa gitudlo sa mga fundamentalistang Kristohanon, tung nagtuo nga ang pagpanglalang gihimo sulod sa unom katag 24 oras nga adlaw. Ang mosunod mao gayud ang gitudlo sa Biblia. Kanusa nagsugod ang sinugdanan? Ang asoy sa Henesis gisugdan sa simple apan sa persadong mga pulong. Sa sinugdan gidalang sa Dios ang mga langit ug ang yuta. Henesis 1:1. Daghang eskolar sa Biblia muuyon nga kining mga pulonga naghubit sa usa ka buhat sa pagdalang nalahi sa mga adlaw sa pagdalang nga gisaysay sugod sa bersikulo 3. Lalong kining kahulugan. Sumala sa pasiunang mga pulong sa Biblia, ang universo lagi pang atong planetang yuta naglungtad na sa wala pa magsugod ang mga adlaw sa paglalang. Gibanabana sa mga geologo nga ang yuta naglungtad nag 4 bilyones ka tuig. O gibanabana sa mga astronomo nga ang universo naglungtad nag mga 15 bilyones ka tuig. Kinibang ilang nadiskubrihan o tingali ang mga kausaban unya sa ilang pagsabot sa edad sa yuta o sa universo nagkasumpaki sa giingon sa Henesis 1:1? Wala. Ang Biblia wala maghisgot og eksaktong edad sa mga langit ug sa yuta. Ang siyensya ug ang Biblia wala magkasumpaki.
Unsa kataas ang mga adlaw sa paglalang? Kumusta ang gitas-on sa mga adlaw sa paglalang? Literal ba kining tag 24 oras? Mao kanay pagtuo sa uban kay ang magsusulat sa Henesis nga si Moises nag-isgot sa adlaw human sa unom ka adlaw nga paglalang ingong sumbanan sa siliman ng igpapahulay. Busa ang matag usa ka adlaw sa paglalang maoy literal nga 24 oras. Nahiuyon ba kini sa giingon sa Henesis? Wala. Ang Hebrehanong pulo nga gihubad og adlaw mahimong magpasabot og lain-laing gitas-on sa panahon, dili lang 24 oras. Pananglitan, sa nagsumaryo bahin sa pagpanglalang sa Dios, gihisgutan ni Moises ang tanang unom ka adlaw nga paglalang ingong usa ka adlaw. Dugang pa, sa unang adlaw sa paglalang, gitawag sa Dios ang kahayag nga adlaw, apan ang kangit-ngit iyang gitawag nga gabii, Henesis 1:5. Dinhi, bahin lang sa 24 oras na yugto ang gihubit sa terminong adlaw. Usa wala kayo giingon ang Biblia nga 24 oras lang ang gitas-on sa matag usa ka adlaw nga paglalang. Nan, unsa kataas ang mga adlaw sa paglalang? Walay giingon ang Biblia. Apan ang mga pulong sa Henesis Kapitulo 1 ug 2 nagpakita nga taas-taas na yugto sa panahon ang nalangkit. Unom ka yugto sa paglalang. Gisulat ni Moises ang iyang asoy sa pinulungang Hebrehanon. O iyang gisulat kini sumala sa panglantaw sa tao dinhi sa yuta. Kining duha ka punto ug ang kamatuoran nga ang universo naglungtad na sa wala pa magsugod. Ang mga yugto o mga adlaw sa paglalang makatabang sa pagsulbad sa daghang isyu bahin sa asoy sa paglalang. Sa unsang paagi, ang pagtuon sa asoy sa Henesis nagpakita nga ang pagpanglalang sugod sa unang adlaw nagpadayon hangtod sa usa o kapin pang mga adlaw nga misunod. Pananglitan, sa wala pa magsugod ang unang adlaw sa paglalang, ang kahayag sa naglungtad ng adlaw wala pa makaabot sa yuta tungod tingali sa bagang panganod. Sa unang adlaw, kining bagang panganod, anam-anam nga nanihag ug ang jutay nga kahayag nakalapos sa atmosfera. Sa footnote, sa asoy kon unsay nahitabo sa unang adlaw, ang Hebrehanong pulo nga gigamit para sa kahayag maoy or sumala sa komon nga pagsabot ni ana. Apan sa ikaupat nga adlaw, ang pulo nga gigamit maoy maor panagtumong sa tinubdan sa kahayag. Balik sa parang. Sa ikaduhang adlaw, ang atmosfera nagkatinaw nga nakamugna hawan tali sa bagang panganod ug sa dagat. Sa ikaupat nga adlaw, ang atmosfera nagkatinaw pagayod hangtod makita na ang adlaw ug bulan diha sa kalangitan. Henesis 1:14 hangtod 16. Sa ato pa, sa pananaw sa tao dinhi sa yuta, ang adlaw ug bulan makita na gamay. Kining tanan anam-anam nga nahitabo. Ang asoy sa Henesis nag-ingon usab nga ang atmosfera nagkatinaw. Sa ikalimang adlaw nanungha ang pag-an ng mga linalang sama sa mga insekto o mga langgam. Ang asoy sa Biblia mahimong sabton nga daghang gipanglalang sulod sa matag usa ka adlaw o yugto sa paglalang nga anam-anam nga gipanglalang imbis sa usa lang ka higayon nga tingali ang uban nagpadayon hangtod sa sunod pang mga adlaw sa paglalang. Sa footnote, pananglitan, sa ikaunom nga adlaw sa paglalang, gisugo sa Dios ang mga tao sa pagdaghan o sa pagpuno sa yuta. Henesis 1:28 ug 31. Apan kini nga hitabo nagsugod sa sunod pa nga adlaw. Balik sa parapo. Sumala sa ilang mga matang. Ang anam-anam ba nga pagtungha sa mga tanom o mananap, nagpasabot nga ang Dios nagamit og evolusyon sa pagpatunghag ng kalidades nga buhing mga butang? Wala. Ang record larong nagpakita nga ang Dios naglalang sa tanang pangunang mga matang sa tanom o mananap. Kini bang orihinal nga mga matang sa tanom o mananap, giprograma ng daan nga makapahiangay sa nag-usab-usab nga kahintang sa kinaiyahan? Unsa may kinutuban sa usa ka matang? Walay giingon ang Biblia. Apan kini nag-ingon nga ang buhing mga linalang may dagsang sumala sa ilang mga matang. Henesis 1:21. Sa ato pa, dunay kinutuban ang gidaghanon sa panagkadaiya sa usa ka matang. Ang mga fossil o ang modernong pagpanong-iduki nagpalig-on sa ideya nga ang matang sa mga tanom o mananap wala ra kaayo mausab paglabay sa taas nga panahon. Sukwahi sa giingon sa mga fundamentalista, ang Henesis wala magtudlo nga ang universo lakip ang yuta ug ang tanang buhing butang diha niana gilalang sa mubong yugto sa panahon nga pipila lang kalibo ka tuig sa miagi. Hinunua,
Ang giingon sa Henesis bahin sa paglalang sa universo ug sa pagtungha sa kinabuhi dinhi sa yuta nahiuyon sa dili padugayng mga kaplag sa siyensya. Tungod sa ilang pagtuo sa teorya sa filosofiya, daghang siyentipiko dili motuo sa giingon sa Biblia nga ang Dios mao'y naglalang sa tanang butang. Apan makaiikag na sa karaang basahon sa Biblia nga Henesis, si Moises nagsulat nga ang universo dunay sinugdanan ug nga ang kinabuhi hugna-hugna nga nanungha sulod sa mga yugto sa panahon. Sa unsang paagi si Moises nakakuhag impormasyon nga nahiuyon sa siyensya duolan sa 3,500 ka tuig na kanhi tungod sa usa ka katuohang eksplanasyon. Ang usa nga dunay gahom ug kaalam sa paglalang sa mga langit ug sa yuta naghatag kang Moises og kahibalo nga tugma sa siyensya. Nakahatag kinig lig-on nga pamatuod nga ang Biblia inspirado sa Dios. 2 Timoteo 3:16. Apan tingali, makapangutana ka kung importante ba gayud nga motuo ka sa asoy sa Biblia bahin sa paglalang. Tagda ang makapakumbinser nga mga rason kung nganong angay kang motuo. Ania pa'y dugang impormasyon. Unsay imong tubag? Unsay kasagarang sayop nga ideya sa asoy sa Biblia bahin sa paglalang? Nganong talagsaon nga ang Biblia o siyensya nagkauyon sa daghang punto? Importante ba kung unsay imong tuuhan? Sa imong hunahuna, doon na ba'y katuyuan ang kinabuhi? Ang evolusyonistang si William B. Provine nag-ingon, ang atong nakatunan sa evolusyon dakog impluwensya sa atong pagsabot sa kahulugan sa kinabuhi. Unsay iyang konklusyon? Wala kayo'y katuyuan ang kinabuhi sa tao. Palando nga kung unsay gipasabot niya ng mga pulunga. Kung walay katuyuan ang kinabuhi, nan walay kapuslanan ang imong pagkinabuhi gawa sa paghimog pipila lang kamaayong mga binuhatan o tingali sa pagpasa sa imong mga gene ngadto sa imong anak. Ini kamatay nimo, ikaw mohunong na sa paglungtad. Ang imong utok nga